everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Gusto ko nga badlongon niyo si Luminous nga di na magpaduol ni Corazon. Ay, hanggaw! Hanggaw ataw ni mo do! Naong biya ataw ni mo! Naong ni mo do! Samput na nako! Kay ba ko! Gusto ko kang mahahay! Makigdungan akong tingog! Paminaw! Hoy! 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 Sige ng mata ni mo! Sige ng mata ni mo! Ha? Mata gini! Mata ba gini? Hoy! Mata Hoy! Ha? Hanggaw ay. Tulusok-tulisok ba? Ayan! Tuso! Kakaroon! Kisay hanggaw, ha? Ikaw! Ikaw. Tingog ron. Sikma karon kamote sa akong tubangan. Saman. Pastelan isong gabaya sa akong bana nga bayot og tingog. Oy, Ah, kalma lang god. da! Ay, ang puso mo. Paminaw! Ang heart ba? Pakon di karon. Pamina. Ay pitok-pitok ng mga mata ni mo. Kahilas yun yung tawa na. Ayaw, yaman, dungan tayo sulti. Yaman, hagiton di ka. Dungan tayo sulti. Ay, kung palaguta. Dungan ta! Makidungan gika na ko. Pamina, ha? Nga anong among badlongon si Dong Luminos? Nga magpalayo ni Inday Corazon. Nga na-crush ka. Crush ka na si Dong Luminos. Nga to sa gwapa nga Inday Corazon. Nga badlongon mo na ko. Ha? Tubag! Dungan tayo tigog! Ako na lang ito pagdigin na sa makadungan ni mong tingog. Nahaungan na ni mo, say. Correct yun na imong gisulti, say. Ug usa pa sab. Maoy ang trabaho nga iyang gwardiyahan si Inday Corazon. Kay doon na kuno'y abat nga gustong mo abat. Ni Inday Abat! Corazon. Dili kay abat. Dili kay ikay mo abot. Inday Corazon. Tubag! Kay pakano ang kay kumo. Hilas! Di akong kumo eh. Hala, Ginoo ko, say! Hain naman ang imong naong, say! Awa, say! Uy, hala! Uy! Kinahanglan mo sulti mo sa kong gimando karon. Ngadto sa iyong anak na si Luminos. Kay kung dili, maamong mo! Tana! Rako Salim! Unsuan! Ingon ko tana! Oh. Bungol! Hoy, tiguang! Ah! Pangitang mo sa imong bana nga bayot og tingog. Say! Say! Na-speechless na sad ko, say! Hain naman ang one mo, say! Ay! Arang! Pastilan! Pagkalain ka paminahon sa akon, mangita ka sa akong Oo, saan o man di ang ay akong nanawa. balintin pa. Niya moingon dahil ka, Tintin! Hay bang imong Ay, nalag lahos sa! Amaw magkasay. Aga! Amaw ka. Ay! Madaliwa ni mo lahos sa buang nga kada. Lagi dukol Ginukol ko talaga. ni mo. Mayit alegria! Ay! Imol alegria! Ginaruhan ming nanilya. Abay, ay! Pagkakaraan Nagkasingit. mo, ay! Nagkasingit. Dayon din kag singgit ng mga taong wako kala. Ay. Tempa-tempa, ha? Unsa man, nakadukol na jud ko nimo sa. Nihagtek ganda. Nga sa ato pa, imong ode itong ako naduklan. Sa Karuhag Karuhang orang. Babaw. Sa obos. Karuh. Sige, binuang dihagod. Ay. Tempa-tempa sa Ay, behe. bata. Hain ba tong imong Dara! Na, lubong. lubong? Mura mo kong bao. Laom ra kayong akong Balik kong biras kong day. Ano mainat akong liog, day. Oy, Nalubong! Nalubong! Nakita ko gina mga luha ni Corazon. Managsamag sila ni Prinsesa Histia. Aw, kung nakasiguro ka haring alastor, nga si Corazon o Prinsesa Histia usara. O dito maglangay. Ato kining dadon sa itong planeta. Gusto ka. O katong duha ka mga tiguang. Bahalag dili na to sila musugot nga. Sa imong gisugo nila. Ang importante, makuha na to si Prinsesa Histia. Bright. Bright kagid ko Salim. Okay.
Gay? Ating alas to, saboy. Gay? Bright ko. Ngayon mo na akong gitampalong. Tungod kay nga akong una-una. Imog yung gisulti. Animal ka dako ako salim. Kitang duha baya ang mga animal nga dagko. Ha? Ating alas to, kitang duha. Mahimo ba tang mga bangis nga animal? Sa higayon nga, pag-usap ta sa itong mga hitsura. Gusto na! Hust! Oh, Saban, yun na ba? sa'yo na pa. May nabatsyagan kong enerhiya sa palibot. Asa mo ka nagikan ang maong enerhiya? Diin man! Pagkamalipayon ko, korason. Nga, imog yung gidawat ang akong kugmakang adawa. Ingon man ako lang, Luis. Malipayon ko. Tungod kay hinigugma ko na ikaw. Isaad ko pag-usab sa mga tubangan, korason. Dili ko ikaw pasakitan. Dili ko ikaw luiban. Hinaot pa. Nga tumanon mo ang imong gisaad. Dili naman to isang akong mga panaan, korason. Mahalon ko ikaw hangtod sa hangtod. Hangtod sa katapusan kong kininawa. Ug unta, way babag sa atong gugma, Luminos. Ako ang mamay mong babag sa inyong gugma! Oh, Ako! Alastor! Oh! Ako ang mababag sa inyong gugma ng lalaki na maong ikaw, Luminos! Oh, Alastor! Yan ako sa mga likod. Halay yung lastor. Ay, kabila ka. Ikaw! Hala, si Alastor kag iyang kaupan. Nagasoda sa din sa mansyon. Ay, pagpita na mga gwardya ka nagbantay din sa mansyon. Dali nang malutsan ug sa mga kanahan. Ay, mga gwardyang way kamit. Kumusta, Histia? Kitawag ni Kristia si Dili Corazon. ako sa Hestia, Alastor! Mulimod ka man ka na ako, Corazon, nga dili ikaw si Histia. Apan dili mo ko kalimdan sa kabaturan. Tungkol kay nakita ko ang imong luha. Sa diyang mihila ka, nakita ko mga buwak na natagak gikan sa imong mga mata. Diha ka na! Dili ka magabiya! Ayaw siya gunitin mo! Luminos! Biyahin mo rin, Corazon! Ikaw di ay si Alastor. Ang hari sa Avas ug sugo ni Bertagos. Oh, nagkaila ka ni Bertagos? Oh! Kung may mo siyang tao sama sa dagway sa mga mortal, diya si Sabilia. Kung mao, ikaw si... Ako si Luminos. Ang gisugo ni Zeus nga panalipdan ang prinsesa sa Lemuria. Dili mo makuha si Corazon kung dili mo ako mapatay, Alastor. Kini ang imong... And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.